Wala asawa suan. Wala. Ano ko na ito ko kami nanay. Kami sa mga anak nga buutan ka adyo. Nanay. Buutan ka adyo. Kita sa rin na. Kita. Ang sama ito. Dagit at buntis guys. Uban-uban ang pretty woman. Pretty woman. Uban-uban. Vlog. Buot sila balik-balik. Sila. Mercedes-Benz. Minang na. Kay kadyo ko nakauli ko kay ginawa ko hapit tuhang buwan jud. Nakauli. July 1 ko nakauli ko tintatay. Diya karon July August. August 1 month, tapos September na. Hapit buwan jud, duha na jud ka buwan day wa ko kauli day day. Ipay ka adyo. Dili pa yan. Kauli sa tong ginikanan. Ano to? Ano sa kubi? Paano nang hakutus ko ang sedaan? Kasi may tao dari, ha? Manang? Manong? Hani pun kerja junda. Kita. Karon ning kuan, 5 kilong laodjahon danay o nay til nga 5 kilo pod. Oh, Tibok ko ulit sonon. gawa tayo ng buklo. Ha? Naa. Tanan-tanan. Wala asawa suan. Wala. Ano ko na ito ko kami nanay. Kami sa mga anak nga buutan ka adyo. Nanay. Buutan ka adyo. Kita sa rin na. Kita. Ang sama ito. A few moments later. Si nanay na pagidagit. Ganyan na si nanay pagidagit. O si manang pagidagit. Padong din Gabriel guys. Padong Gabriel. Doaw. Padong Gabriel dito. Doaming Gabriel. Nanay. Yung tiong. Ikot sa sanina. Ikot sa sanina ba? Apa di sa Manila? Ay, jang naon Diyos katong Manila pag ginoo ko. Arang uja pa yung miyaho. Naon. Ujuk mo itang naon na eh. Oh. Pag itang naon na ilan, ilan. Ingat ang doon ko sa Alicia. At dito ka, dito pwede dito sa amin. Hindi mo nagtatigil sa mga tao. Ipad. Pag-abot pa dyan, ato yung gusto pa Bay, makabuot dito man ha. Ikaw. Wala ka, ano na, kaya nakapagod na ito sa ay. Tinggal sa kuini kayo may kan kagtarong. Si Along pakan di man kan sa alog di kolor na puro na puti. Pura naman ang gusto. Alam mo. Driver na yung punta sa
gani buntag tayo nilakaw dili hapon. Dili ka hawag po daan. Kawalan diwan sa ato. Nagpapalit ang mangga ni. Ay, labay na ta. Wa mo ko sa naman iya. Lagi, wag na. Bantay man sini. Taman mo taman. Taman sa dito. Hi guys, magandang gabi eh. Tuga nag-asa ko guys. Dito kanina, dito mi sa ning doa de mi Gabriel. Terus talibon ja jaran nagana ka kuanon guys. Amping gazet mos dinggi kay anaganag dinggi. Ja karon kay pista man lagi dari ugma sa puti. Dahil sa among sitio puti. Pista ko no, ja namaligay may amang naandan guys nga sa kinami dari mga rimang gazad ni kay mga naandan mara pong sityo may kuan guys ja napud may ginagmay daday ko sa dia ano busa na alas kuan pa alas 9 nulis gabi eh manang po nagsuman na ni kakainta po ni sila yung tao na makamamiso ha nagpasuman po ko na guys kaya mazon lang po na among ibazang natus may dugang datong among hanag nga may ba ang nilisa sa among guys kay di man na sila sa teksina ni mamista na kaya nga makana mong maparinting mo kuan mo kaya na mo doa po dari sa bahay namkos nina nang how many years na makita ra ni dya Ano ba ang dili na? siya Lululi na nung. pagkasal ni sa at Esther pagkasal ni Jakuan ako'y abay first nga nag-abay ko kasal kana si Ja Binakawag dito ang mataan. ninja saan na yung nagdiha Oo eh. Lalang taklit, nulagtan. Chapmit. Kapag dito ang dahil. hindi just magday siyang just na doon na so silang best man na isa just magday day aray may dari ila kay Bugnaw na sila irikon Hindi ba ba? may korona si ato ta hindi ko may wakwak Diya ka din na di guys, arang gusto ka kaazuzug uwan dito kuan. Pagpadung na madari sa Valencia, nagmanigaw na. Padung na madari sa, gikan may Valencia di guys, arang pag-uwan na dito sa Hagna. Hagna nga dito sa Dero, Gindulman. Alicia, pagkapunta rin sa Alicia, way uwan. Diya, mato na lamig talibon. Dapat di uwan, diya, pagkapag na talibon pagbuli grabe pagkuhan ka rin gusto dara to sa asa to nagkasagwan na Tawag ka mambugan. ha? Tawag na ka mambugan. Masa Mambugan, uwan pa to. Lumangod, titaman. Lumangod. Lumangod, ubay. Putos. Muna ko putos ang suman. Luto mo ng budbud. Problema ko. Hulahin. hino ko ni sapot at pagang baba kaya ding dasal nga ang ginagdanuban nga kuhan daon kasi pwede pa rin so mato guys sa aking sapot at pagahanggams guys dya marag salamat sa Ginoo kay meron na arang-arang naroon panagsan naman si Jamo kuan mo sapot dya Ginoo motor pag sa gagawan na to sa di agi man kong Mario kay nakatumpo ko ni og ijang makaon kasi man naman ko mo agi dadto sumoto pag kuan hinanay man kauban kami sa manang kay ndo ara ni Gabriel halaga sang kasagagwan sa datos kuan ubay pagkapot dari sa Alicia na kay naman siguro baliwonon din sa Alicia nang si baliw dani pagkapot dari Alicia di way uwan
manarang initan dya araka alindanga ba kay wa gud maka bagsa kagwan datos doyro gindulman agna arang nang uwan balin siya kuno pud kay uwan po datos kuan ano nang juta nimim wala makaingan tanan makipang baliw dani atong kuan alis sa may wagiwan dya guys dari bitaw may muli medali kay aring maghigdaan dya niya na daris manang kay ilarga na mag-isang anak parang nahuwa sa pista kami na pwede na higda kaya tubay kay madik mo dito migdas taas sa tayo kay na may kuan na may Ako niguang na ko nang ako na ko bigyan na kuan dagtun dya para man ha ma-share ninyo katong yagi di ay wala man na vlog Susuk lang pag pamilyaw sa pagbagso ilang pinsa. di ba dito mako 1 week kay nag-inom lagpas katong tambaw dan kos bahigda pero Ano naman? dya sim kay na tumas yung harang banjos ka day nanima ang kang banjos Nag-flower. kwanto dito sa imi si Bon dya ako ra man lagi dari kay nagkuan ko nag-inom ko herbal dya dito ko higda sa kanang lingkuran nila sa nanay bitaw nga kawadyan kaya ang duwa po ko nila sa nanay mahadlo kayo kung sa kastaas dya ang kwartong tiri kay sarado man na so kwartos to nga napay sa kwartos pikas way tao dya yung sa nanay dito ra makahigda sa hindi lagi ko dari lang pwede wala may bisita Ayaw na classmate. yatag sa kanan Ayaw na lagi classmate. sumugan Ako mo gamit. Dari sa Ako ilan mo na gamit. sa ilan na lang Ako rin mo gamit anak classmate. Hali kay Gayan? Ako mo gamit anak classmate. Nakakadog yan. Oh, good night. Good night yan. Oh, good night. Kandi na ko. Good night. Good night. Nagadaga ang kuhan ahang Dugtong Julie. burug-duli ahang kuhan guys. I-share dito. Disturbo mo? Dugtong mo ko na. Ay, kitang baba. Yan na kaya mo. Isa. Sakit naman ito dyan? Amin lagi. Hindi. Mo na. Kain mo sekali. Na, tapuan. Wala pa ko. Vlog doon ang tapuan na. Hindi ay wa. Ay buba pa kami motor. Nagluto na dyan nila. Napakumuli papel ikasa. Pagkabiyalun dyan. Konsol mo. Sakajut na. So guys, mo tayo share ninyo guys. Tayo sa guys. Naputod kayo. Ngabot sa Eliana. Sa guys pa. Diya. Malagi to ko ida sa ilang kuan. Ilang nanay nga. Ayan na ba na? Katri da. Katri. Yung kurana nga kawadyan. Diya kayo na. Kalugasan ang higda kayo na. Guba man. Mga alas 12 sa siguro to na. Pero katong adlaw. Alas na tumuuli na ko Valencia na kaugma. Diya. Natangtang magkalit ka na nga na ba? Natangtang. Diya. Ningkuan ko ning higda ko sa kapin na lamang ko katong naman ko ipumdad to. Diya. Isa na yung naanak kong kudya. Diya pagka alas 4 pagka nagdam ko man kong tulo kabok. Gagming batang ito mo yun. Aja ka mo des mo to. O ano ba na gibaliwa na putong dambon ja ni uli ko Valencia. Ani mo des isa nga hay man yung bag ti bugat man. Tung bag nga item ja kay di mali ko magarsak bugat. Dato ko ay sa lungsod ja. Hay bugat pang duha man ang sanina sud gamay raman ja. Gato ang bag. Ipas daga pas ay sa gusabi ni suda na. Kung gaano magad na, andya, matuni ulit na ko. Abuta dito sa Valencia guys. Naman dito sa Ria. Andya, si Lulu kay Dariman. Si Ria na dito. Hala na among mga iro kay nga buang man.
Wala sila nagitan dito nga asa kay suko sila. Ja, ora po kuwaksud na kay sakit lagi gahang ba. Nagsad ko sa to higda. Ja. To pagkagabi mga alas 8 na ni Siriya nga ti. Nagchat na Siriya. At na Siriya magtrabaho sa sala. Hindi siya nga ti. Nay tik-tik ko nga kanang tik-tik dari dai ko na dai kanang nay naanad na ko kay na ingana lagi diyan ko lang kamera na so parang po ko dito mato Siriya pagka human jag duty mga alas 12 dito na higdas ang kwarto so Siriya kay kuan man jud kanang nakapil man sa jagat dito ko ang in Jesus name nagampo na nagsumugod na mga launan hilak na nagampo na sa kailan dyan paminaw ba diya mato nga kung kuno mo nakapil siguro sa jabawan sa tunabay ni kuzob na nga na diya walang po nakabalihan ko gula do ay makadag sa ginuuday magampo laman ta diya mato kadla as 4 na dyan nakatuog si Ria diya mato nga ko nga hani ka to Now dito guys, ang i-share ninyo